we don't live before we die. Gotta Hi, mga kainday, rakitera. Hello. Kanang ganihan, no? Wala ko ka video sa among rakit-rakit dito, no? Kay nikalit ra mo kuan sakit akong ulo. Dahil kayo siya guys sa init, boy to, nikalit ra mo jud pitik-pitik, so nipahuway ko dito kay lain kaayo siyang wala ko ka video. Ug usa pa dili ko kakuha og video, dili na ko mapakita sa inyo ang panang mamuli ay lami. Ito mo guys, nung kalubinhan ang agyan ko kasagutan niya. Usa pa, wala na isuga mo ginaagyan magabi. Kanang dili pa na ko kaya ipakita kay kami ang usang manghugod niya. Dulong kay ang dalan ang kuan agyan. So kanang ako kung ginapakita daw adlaw. Kaya natural ako na ako ginabuhat no bisag walay kamera o kuan. Tingnan ko na ako ginabuhat no. So kanang magkatod ako sa akong bata o sa eskwelahan. Pag ako magkatuan na manghimos ko diri sa akong balay. Naa na ko sa akong balay sa akong balay. Sa among balay. Naa din sa akong balay. Ang anak katulong ng mga ako siya klase masayos bultan no. Naa nami sa among balay. Kung mga kuan. Kung nabalik-balik na akong ginapakita rin ako ang akong ginabuhat ni adlaw-adlaw bilang isa ka nanay nga naaras balay kaya iwan sa uban nga wala rin trabaho taway ra ko nung kain na sa balay bitaw no sa ilang pang tanaw taway ra gid kaayo ako bisag usa ra ka buok anak susu bagong limagid ko kaya no usa ra ka buok maghatod sa eskwelahan maghatod sa eskwelahan maglimpyos balay adto na pud ngitag rakin-rakin ba na ara jud ikuan matigom-tigom ba kay lahi ra nang nakikita kasi nang kuan kanang gasto ra kami sige ra pagawas ng kay kwarta mag-emergency wala kay tigom dito sige na kagasto sige ra pagawas sa kwarta so kanang ginabag ng tao jud ko bahala ginamay basta naarak ko yung kita adlaw so akong anak ko sa bitaw ni pero bali tas kanya nagpilian kay yun na magtugtog mo di man ba ko magluto usod ano sa pilian para sa sunan ay nako nang bang nanay ulit jud kanang ilang anak na kung anak hindi masabtan no sa kay tagaan mo lamig usod dili ka na mga magita at uban wala man sila bisa nya kung magluto na pud kang kung wala kay budget magluto pud ka ng kuan pa mga one dito ba tayo pud ato nga sa buo masabtan na ano basta suggest lang mo ha kung sa inyong ipatry kay ako sa tryan kung makaya na ko no suggest lang mo basta kana ako agi napakita ra pud nako adlaw-adlaw kana ako jud natural nga ginabuhat as mama nga nasa balay katiman og anak o gapang itagrakit-rakit ni ginagmay no bye.